Guys, daghan na nga rin guys. So, Mas lagi kami yung vlog. daghan na nga rin dire sa tangali guys. Sa Busay. Nasa balik dyan. Sa gamay. Narag Busay guys. Danlog naman na din. Alam ba? Hawan. Para maligid ka niya. Nilaw. Dira long kay dira tong. Yamat. Kilawin, diri ko kilawin. Ha? Diri ra. Mujaga mong sinog ba? Kamor rin mo tao. Diri. No, siya. Tin mo kami. Dara man ka ng red. Pindi. Nakita-kita sa video ni Dodo nakapokus ni Jod. Wow, piniting. Sana all. Hello guys. Sa libutang. Awen. Asa ni butang kuan? Mukamang mo basta magagaw kidang ukay. Sabay na naman kamay. Gawin ko sa sarang ng itis ka. Videohan na to. Guys, saan pa guys? Kami guys. Ay, go. Sa iyo ay magbulit ka na oh. Alam mo mga ano. Oh, di mo silawin dito. Slide pe. Daw, pilaw. Liman. Oh! Oh! Ito ba law? Kalawang! Oh, kalawang! Oh! Oh! Sige na, sige, daog ba?
Wala ko, mabugto. Mabugto ang dagkua magudod buyag di mapwede. Kung ako ana sanggi na. Ayaw yun! Ayaw ko yun! Dati alam ko sila yun! Ayaw ko yun! Lobo yung tigil mo! Ako ka pa siya! Ako ka pa! Hi mga Lokso dayon chat. Lokso ba? Sige na dayon. Ayaw pa!